Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami, mga dato na mga bai, yung iya pugusin tanong sa mababa na mga tips saya sa giyang ko tuwa palalakaw sa giyang kaya Hajj 2025. Yung iya kapag Hajj insyaAllah pagkanintanong si Allah subhanahu wa ta'ala ibigay niya si Arkano na sulang-ulangwan umakanin niat na kataya so malabud akapakalalakaw niyo. Paganayron na kailangan nagyan ko to passport kanod sama na yan na malupan na paman na adna orasyo diniuswo agyan ko to miyangaw na paman na tantuiran ako enras agyan ko to adiran ni ka passport. Okay. Agyan nga pamasport na kailangan na mga kailangan na makapamagatuda lagi diyan pa man na so birth ka agugyan ko to adu ID ka ginabi pa man na kailangan na ka birth ago kuan dua ID so ID na lagi do driver license, national ID o di nagyan ko to senior so voters ID na kapag panutugin na pang support o di na so mga pada ID na asarad na rakasan na napag-online ka sa appointment si kodar pa amaranir ka napag-appointment ka o di ka pagamay agi pa man na miyakar gergedagyan ko to kapagamay na di kita no dagyan kaya oras na tumo ay tumo na umakanin niya ka pagaj ka na masadangad ni po sa kadagyan ko ta passport ka kaugad pa man na makatiti mo sa pera kamay ka pa man na so passport ka o passport ka na naroon na miyaran dagyan kaya pa man na adun pa na malaya ta oras nanggalubak ka digan na pagamay digan na panarisarigan kapaman na saka na mismo yung nilabak saka pa ka passport ka. Okay. Isang panapaman na MG tanwa tips sa ikadua na upagad ka sa agyang 2025 na pilihan ka agyang ko to Sheikh maranira ka isa ka no sa derpa ad nakatutungan na ikaw nga yuti mapya kapaman na miya kada-kada kalap kulaw la apaman na kapakayad na misugat ra ka upama paano pang-examine na di ko suwagi ko to asoseka na tungan na ka kadigan niya na may pandaray no uway isa pa na pagilenta no kung mga sayk nagyan ko to sayka mapangendo ka niya sagyan ko to okay to kita gyan ko to kapagad ka uway nabagagi paman na miyatero ka ko turo ka pagunot na magunot ka undin piliin tanwag yan ko to mga syekh kisari kita noron agyan ko to mga tamo katano kisari gunagyan ko to mga ginawa tano nago ayamala nagyan ko to kisari kita noron nagyan ko to simba tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala okay na alhamdulillah miya kada kala syekh sira kanu sa saranaw natin tanto din na kumada kala Sheikh. Sira kami mambusag yan kaya NCR kung sa kasisay ka na meron na madagal naman buka pa man na mapumamili siya mga Sheikh dapat kunutan yun. So ginani ka dua ay ati papaganay tip sa paganay na torduan niyo sa passport yo ikadua na pili ka no si ko mga Sheikh paman nakasasarigan adi ka no rin may pandareno. Ikatulo tips mga bangsami na sagyang kaya malon yang panakawatan na pagana din yun nuwan to na okay to kita gyang ko to kapagas kaplalakaw niyo okay naman langwa na simbo na kailangan da nagyang ko to kapagana da tanoron okay pagana da nuwan to na sunguan tano derpa anto na ipanglalabag tano anto na sagyang kaya okay to kita kapagas anto na yung mga rukunian anto na yung mga wajibatian ato na yung mga mahdurat yan. So pada ukit na kataya may kada-kada la pag-usayon si ko mga guru tano malagi do online
anta aka pumasa tano si kung mga kitab amya pasad o mga guru tano na pamasa ka nuron perlu ba nga sa ukit ipaman na mapaganad ka agu mabati ka gyud ko ta ukit paman na kapag hajj ka miyak kargergen agi raman to paman amay ka palalakaw duso tao na ayan na di ka pumatiya sa pelin langun na batian na kapakaya paman na ding ka ketarutupan agian ko to ka bati ang kaun o lagi dia no paman na miyak kada kala paman na aya din yan di kapag nada ko sambayang nagian ko to kapag dia ki paman na adem pena oras na napaganad tano gyud kaya mga sugon ra katano agama tanong Islam. Yang ko ba mada kaliman to okay ta kapakaswatan. Ino tano man di makaswa ka bukod din man na matatampar. Malagi do sa online. Peluban tano sa mga say katano, mga guru tano ko Facebook, sa YouTube, langon nanudun siranon na odi nagyan ko ta paman na mga ito kita na nakuha kanuro ka ang kano pama makaswa o di na maswa iwagyan ko tuwa o kitokitian nawad na diniro na kesabutan na piya-piya na kano po pangingisa katawan tano sa mga sayik na tumawag tano sayik to na ini paman na anto na ititua mama na ini anto na ipakaantapan saya nakugupang ano ro nagyan ko tuwa mga sayik yun inani katalo ay kapat na panimukano sa kibuyid uy timuan yung supera kiyo paman na imbayadiyo kasama na yun na mag-anso open so register na makaregister ka no nagibo kang bayadiyo na paman na matatago yung to pera ka imbayadiyo may karagirgin na may ka paman na di nga matitimo na amay ka imbayadiyo ka na ayang ka hindi ka panakata o pamakuha na makasusumbayron o di na kaya sangoranon na di nga man di palubaan na katimo ang kaon natumud na gyang ko to katitimo ang kaon uy katitimo ang kaon naguaya tinudan tano mga bangsami na namalalakaw kano paggusto kano sa tamok na baluyan ni magyang ko tatamo ko halal mata na suwalla na suti na yabu at terima niyan paman na tamo ka diro ni manggusto o di na paman na amal utaw nagyang ko to masusuti uy panagilan tano magyang ko to mga haram sama na yung mga bangsami nakapakaya may kita din so kasusuburno panagila yung tano uba so tamo katano na kasaugan sa haram mga bangsami sa aya ikalima mapturo Amerikan wa tips sa giyang kaya Hajj 2025 inshallah naso ni atyo paniata kanu piya okay ay maanan niya na pagikilas kanon sa giyang kuto kaplalakaw ni mataan din nakapaman na daabali giyang kuto simbo taw pakiilaylain naguda maka pagikilas sa giyang kuto taw ay buat terima no Allah subhanahu wa taala simba na giyang kuto kaya pagikilasan pagikilas kanu piya wanta noro na giyang kuto kapik ilaylain giyang kuto kapik nagen o di na anto na asa na pagabinasa sa giyang kuto kaplalakawtan uy makabulo kubu kapaman na miyani at tanwaya na magikilas tanu piya kaandad ni kapakapagikilas ka na piyanto ni paman na kisugat ka ang mga pangalang sa giyang kuto kaplalakaw nga na ni makamburakat na gumalbudag giyang kuto kakuha nga sa giyang kuto ni at kamapya yang kuto ba at tanong dan tanwanan yang kana na mga tips sa Amerikano limat-lima na paganero na giyang kuto pasporta ka din pamimili ka din si mga sheikh wanto na ipaman na marani rakaon nagupaman na kububayan nakakiran narong kaunot uway padaro wag yang ko paman na paganadang ka agyang ko ta okay to kita hajj kamiyak karger gani gina man to amiyak ko makarong na nga pendiga pangigisa way din nako paman na kepakayo to nakagi kepakaya adna dinggaw nakatarutupan way nan adna mga seminar adna ketunan tanong si kumang usayn sa gyang hajj na penuban tanong sa ukit makakuha tanong ron ikatalo nagyang ko to paman na timun tanong di supera ka tanong ka paman na in case kapag kabi na miya kabi digano na miya kasigurado miya kabi digano ikalima nagyang kaya pagikilas magikilas tanulangon piya ayamanan yan na simbinis ikwala saraton nagukailangan no nagyang kutuan niya at miniyatan no saya pagningo si Allah subhanahu wa ta'ala sulang-ulang wano makaniniat sa gyang kay Hajj 2025 na ibigay kan Allah subhanahu wa ta'ala nagupaman na mapadagan no sa gyang auduyo for Rahman makapbisita nagupaman na katawag sa gyang kanan na Baitullah si tanubugtuman wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.